Pagkatuhan sa mga balita sa Saturday 47. Anang kalihukan sa Charter Day sa Dakbayan sa Danau, gikanselar tungod sa dakong sunog na itabo sa ilang syudad. Samtang duha ka sunog, miigo na sab sa Dakbayan sa Sugbo karong adlaw. Nagdumala sa Operation Second Chance sa Dakbayan sa Sugbo, pang-ilisa ni Mayor Mike Rama. Drug personality nga nakapatay sa pulis sa Konsolasyon, napatay usab sa follow-up operation. Sugbo, Kabisayan ug Mindanao, Pilipinas ug katawhan kutos maabot sa tong Sibya sa tibuok kalibutan mayong hapon. Live kita karon sa CCTN Channel 47 ug kini ang tulumanon sa nag-unang kasayuran nga angay natong masayran. Ako si Dennis Tabar. Tulumanon sa patas nga mga balita ug opinyon. Ako si Danica Caballes. Kini ang Saturday 47. Og karon sa kumpletong detalye sa atong mga balita, gikanselar una sa Danau City Government ang mga kalihukan alang sa ilang Charter Day celebration. Kini mo'y nasabutan uban sa mga stakeholders human nga naigo ang dakong sunog diha sa ilang merkado publiko niadtong Huwebes sa gabi. Wa mahinayon ang ilang mga indigay apan magpadayon ang uban nga mga kalihukan sa Masabad Lighting Campaign, Caravan of Services o Garbo sa Danau Awards. Nadesisyonan nga unahon ang pagpundo sa pag-andam og temporary nga relocation sa mga apektadong manindahay sa merkado. Nangayo ang LGU og pagsabot sa publiko tungod sa nakabot nila nga hukom. Mokabat ngadto sa kapin 52 milyones pesos ang natala nga danyos nga niulbo sa ilang merkado diha sa Dakbayan sa Danau. Duha ka sunog ang girespondihan sa mga kabumberohan karong adlaw sa Dakbayan sa Sugbo. Moabot sa 14 ka mga balay ang naugdaw human ni ulbo ang sunog sa usa ka residential area kaganihang buntag sa sitio Lower Kapakulan, Barangay Tisa. Nadawat sa mga kabumberohan ang alarma kaganihang alas 6:31 sa buntag apan napaong kini pagkalabay sa usa ka oras. Mukabat sa 3.5 million pesos ang natalang danyos niini. Samtang daling miresponde ang mga kabumberohan karong hapon sa may Unit 3, Barangay Ermita. Nadawat usab nila ang alarma pasado alas 3 sa hapon o giisa kini ngadto sa second alarm. Padayong gisubay sa mga kabumberohan kung unsa man ang hinungdan sa duha ka mga sunog. Gitinguha sa Department of Interior and Local Government kun DILG ang no CCTV, no business permit policy. Gihangop usab kini sa PRO7. Alang sa PRO7, pamaagi kini aron dali nga masulbad ang krimen. Ang kasayuran ihatod ni Mary Rose Sagarino. Niadtong Mayo 23, may pagawas og memorandum ang DILG National niini nga buhatan pag-awhag sa mga syudad ug munisipalidad sa tibuok Pilipinas, paggama og ordinansa nga nag-require sa mga establishmento pagbutang og mga closed circuit television kon CCTV kung mulukat og business permits. Matud ni DILG Secretary Eduardo Anyo nga kasamtangan usab nga chairperson sa National Peace and Order Council, dakog matampo sa pagsulbad sa kriminalidad, labi na nga daghan ang tawo nga manggawas sa ilang panimay tungod sa pagluag na sa mga restrictions. Iyang gidugang nga kinahanglan nga manguna niini ang mga lokal nga kagamhanan sa nasud, ilabi na sa matag konseho nga magama og ordinansa, sanglit dako kini og matabang sa pakigbatok sa krimen. Si Police Regional Office 7 Director Police Brigadier General Roque Eduardo Vega mipakita usab og suporta niini. Matud niya nga ning maong kamanduan, dako kaayo og matabang sa kapulisan ang mga CCTV, sanglit mapugngan man ang bisan unsa nga kriminalidad og dali usab kini nga masulbad. Gawas
Gawas ni ini matod ni Vega, makatabang usab kini sa pagmonitor ni adtong nagtinguha nga mohimog teroristang pagpangatake. Kininunot na sa nahitabong sunod-sunod nga pagpamomba sa Mindanao sa milabayng simana nga tungod niini giisa sa kapulisan ang full alert status sa tibuok Pilipinas. Sa dakbayan sa Sugbo, aduna nay kasamtangang gipangmuntar nga mga CCTV sa nagunang kadalanan apan nangaguba kini atol sa pag-igo ni Bagyong Odette. Apan mipasalig ang kagamhanan sa dakbayan nga ila kining ayuhon og dugangan paglaing labing modernong mga CCTV nga makakapture sa mga panghitabo bisan pa sa distansya nga mga lugar. Mary Rose Sagarino, CCTN News. Napanglantawan sa Cebu Chamber of Commerce and Industry nga mulambo pa ang ubang industriya dinhi sa Sugbo ning panahon sa new normal. Kini pinaagi sa mga kalihukan ubos sa Cebu Business Month nga bago lang gisugdan ning buwana. Ang kasayuran ni hatod ni Gian Navarro. Gipanghinaot sa Cebu Chamber of Commerce and Industry nga mas mulambo pa ang pagpatigayon sa Sugbo karong nagkaluag na ang health restrictions. Mao kining gipakita atol na sa pagsugod sa mga kalihukan sa Cebu Business Month 2022 nitong Biyernes sa Ayala Center, Cebu. Ang mensahe sa mong selebrasyon, realign, reinforce ug rebuild. Kasagaran sa ilang mga programa naglangkob gikan sa turismo, ICT, BPM, entrepreneurship ug creative entertainment. Giyatagan nila og pagdagad ang naisgutam mga industry players aron mas mailhan pa ang Sugbo pinaagi niini. Nakita ni CCCI President Charles Kenneth Ko ang kamahinungdanon sa mong selebrasyon. Mong gilaw manini ang aktibong partisipasyon gikan sa business sector sa giandam nila mga programa. Inspired by the innovative ideas and fresh perspective that this year's theme has brought forth, the Cebu Chamber of Commerce and Industry is on track to continue to be the instrument that offers new ways of connecting opportunities, growing business, and creating value. Gikaling pahinuon sa mga congressmen-elect sa dakbayan sa Sugbo ang pagbalik sa CBM 2022. Alang kanila, may nungdanon ang partisipasyon sa business sector sa mga programa sa gobyerno ang mas mahatagan og oportunidad ang matag Sugboanon. Realign our business processes to changing consumer and market conditions. Reinforce our organization to new ways of doing business. Times of crisis are time for community, bayanihan, where stakeholders and government work alongside each other to address the ever-changing challenges of this modern age. Karong luwag na ang health restriction sa Sugbo. Sublimi pa inumdum si Cebu City Mayor Michael Rama ngadto sa business sector nga kinahanglang ipatuman kanunay ang minimum health standards. Ilabi na nga nakabalik na sa naandang kalagsik ang negosyo. Because the only way for us to get out of this trouble if we are one. And nonetheless, salamat yung kaayo. This time, we're talking about gawas no nata. But amping lang. Dako ang pagtuon ni Ko nga kaya nang maka-adjust ang business sectors sa gipatumang health restrictions. Kini aron magpadayon pa ang pagpalambo sa ekonomiya sa Subo taliwa sa ubang hulga sa panglawas. I think we are very hopeful. Makita na nato na ang traffic nagbalik-balik na, ang mga tao nang gawas na, and makita umantod na so naginahinay nag-able. Mula nang ang mga kalihukan sa Cebu Business Month hangtod na sa Nobyembre, naglangkob kini sa mga exhibits, webinars, forums ug daghan pa. Gian Navarro, CCTN News. Nahatagan o Seal of Good Financial Housekeeping ang 37 ka mga local government unit sa probinsya sa Sugbo. Gipasabot nga sa habig sa DILG nga kini nagpamatuod nga mas bukas nga nagpakita ang publiko kalabot sa paggasto sa ilang panulanan. Ang kasayuran ihatod pagbalik ni Gian Navarro. Ning bag-uhay lang, gipagawa sa DILG Cebu Province ang listahan sa mga kalungsuran nga apil sa mga nahatagan og Seal of Good Financial Housekeeping. Naglangkob kini sa 15 ka mga kalungsuran gikan sa amihanan paingon na sa habagatang bahin sa Sugbo. Gipamatud-an pinagi sa mong seal ang tarong nga paggamit sa ilang panudlanan, ingon man ang pagpakita nini ngadto sa publiko alang sa transparency. Apil kining 15 ka mga LGUs sa 22 nga una nang nalakip sa listahan sa DILG Cebu Province nga adunay GFH seal.
Gipasabot ni Attorney Ian Kenneth Lucero, ang Provincial Director sa DILG, na subsob ang nemong pagsuta ngadto sa mga LGUs. Gisukit-sukit sa ilang mga sakop ang labing uhing findings sa ilang audit report nga gisumiter sa Commission on Audit. Samtang ang uluhang bahin sa ilang ahensya mo'y musuta o muhatag sa rating ngadto sa mga LGU. Naman kanang COA report, naman yun ang COA report, and di makita man pod sa portal sa kuan kung kompleto ang documents. Then when it comes to the three conspicuous places, the field officers na ihatag na diri. Sila yung nagtanaw na dito. Usa ang seal of good financial housekeeping sa mga rekisitos aron malakip sa mga LGUs nga dunay seal of good local governance. Samtang gamit usab ang maong seal alang sa ubang posibleng transaksyon ngadto sa national government. One of the requirements is dapat GFH passer ka. Kay naman ka ng FALGO gihatag from national government to local government units for a project. So money usa ka requirement yun siya. And of course, the one is the part of the SGLG pod. So money ang mga gamit sa GFH. Inulit ang pagmonitor sa DILG ngadto sa mga panudlanan sa mga LGUs pinagi silang GFH. Tungod sa mong kalambuan, gihangop sa mga mayor ang naangkong rating gikan sa DILG. Pagpamatuod kini matod pa silang mas abli nga pagpanerbisyo ngadto sa kinabangan. Gian Navarro, CCTN News. 400 ka mga residente sa lungsod sa Konsolasyon nakadawat og tag 2,000 pesos nga ayuda atol sa gipahigayong distribution sa assistance to individual in crisis situation. Ang distribution gitambungan ni Senador Amy Marcos. Ang kasayuran ni hatod ni Mary Rose Sagarino. Nakadawat og ayuda kaganinang buntag ang mokabat sa 400 ka mga residente sa lungsod sa Konsolasyon atol sa distribution sa assistance to individual in crisis situation kon AICS nga gitambungan ni Senador Amy Marcos. Ang benepisaryo gilangkuban sa mga mag-uuma, mangingisda, displaced families ug mga kabus sa lungsod. Nakadawat sila og 2,000 pesos nga ayuda. Si incumbent Vice Mayor ug Mayor-elect Teresa Neni Aligado niingon nga ang AICS iapod-apod unta ni adtong Marso apan naabtan sa COMELEC ban nga nagdi sa paggasto sa public funds sud sa 45 ka adlaw sa dili pa ang Mayo 9 nga piniliay. Matud ni Aligado nga sa kinatibukan anaa sa 1,200 ka mga residente ang nalista nga makadawat sa ayuda. Sila ron nga among gitabangan, not all of them are really true-blooded Konsolasyon nanon. These are migrants. Nga ang among kinaiya diri, madato pobre among mandawaton, kay gusto man sila mo pasilong. Daghan kaayo gikan sa uban nga mga lungsod, nga niya na in town na paduol sa syudad kay makatrabaho. So niya na sila, nya dili nako papasagdan, alang-alang ako na silang papaulion sa ila. Matud ni ini nga ang nahabilin nga mga benepisaryo ang sunod nga makadawat sa ayuda, samtang ang Department of Social Welfare and Development kun DSWD ang nagpadayon og verify sa mga impormasyon nga ilang gisumiter. Si Senator Amy Marcos miingon nga iya gayud nga advokasya ang paghunong sa kakabos. Si Marcos nagtuo nga makabot kini uban sa status sa medisina ug siyensya, edukasyon, livelihood, enhanced farming ug uban pa. Matud sa senador, ilang gituki sa DSWD ang plano sa pag-expand sa hinabang sa vulnerable sector sa dakbayan sa Sugbo sama sa barangay Mabulo ug Tisa ug mga dapit sa habagatan ug amihanang bahin sa Sugbo. We really need to have our social protection supports in place. Hindi to dole out na forever and ever na sinasabi. But more importantly, we really need the safety nets for health, education, and of course our very climate-prone situation here in Cebu. Tinamaan tayo ng Odette na hanggang ngayon marami pang hindi nakakabangon. Maraming tuklap pa rin ang mga bubong. I can see them everywhere. And many really have had difficulty finding work. It's been a combination of factors. So I'm afraid that social protection and subsidies, ayuda, will have to go on for a little bit. Kung paano hahanap ng pera, yan ang problema natin. But I'll certainly do my very best in the Senate. Our first order of business is always the budget, and I will certainly do my best to make certain that all our safety nets should be in place.
Gipanghatagan usab sa senador ang mga benepisaryo ug uban pang nanambong og Nutriban. Mary Rose Sagarino, CCTN News. Mosunod, mga nagdumala sa Operation Second Chance sa Dakbayan sa Sugbo, pang-ilisa ni Mayor Mike Rama. Kana og uban pa mga balita sa pagbalik sa Saire 47. Balik sa ato mga balita, Operation Second Chance sa Cebu City Government Facility nga alang sa mga children in conflict with the law adunay bag-o nga mga pamunuan. Ang pasilidad makadaghan na nga giskapuhan og CICL nga wa makauyon si Mayor Michael Rama. Ang kasayuran ihatod ni Desime Padilla. Gipahibaw ni Cebu City Administrator Engineer Josene Ardosa nga sugod nitong adlang Domingo si Dr. Esther Concha sa Office of the Mayor. Mo'y ni dumala na sa Operation Second Chance, pasilidad alang sa mga children in conflict with the law kung CICL. Gihimo ang maong pagpahibaw ni Engineer Ardosa ato sa flag raising ceremony sa yuganihang buntag sa Cebu City Hall. Matod ni Ardosa, si Cebu City Mayor Michael Rama wala makauyon sa mga nahitabo sa mga pasilidad, kundiin sa gunson nga dunay mga CICL nga ni iskapo nga giingong nagpakita sa incompetence sa dumala sa maong pasilidad. Sigon ni Engineer Ardosa, si Mayor Rama uban ang pipila ka mga tawo ni ini ingon man ang Cebu City Police Office kun CCPO nihimong surprise visit sa Operation Second Chance nitong adlong Domingo ug duna dayoy mga kausaban nga gipatuman. Duna nay police personnel nga gi-assign sa maong pasilidad 24 oras. Magpabilin sila hantod nga ma-stabilize na ang sitwasyon sa lugar ug si Dr. Esther Concha na ang mudumala sa Operation Second Chance, huli pa niini ang dumala kaniadto nga si Ambrosio Ibones. And we realize that there are a lot of changes nga kinahanglang buhaton. Ug angay buhaton dili lang kay ni Dr. Concha but atong pagatabangan sa tanan na nagkalain-laing department kay para man ni sa mga kabatan-unan. Ug usa sa trust sa atong governance, sa governance na Mayor Mike Rama is the development sa atong mga youth. Si Dr. Concha sa iyang bahin mingon nga human sa flag raising ceremony ganihang buntag ang tanang department heads sa Cebu City Hall miadto sa Operation Second Chance kini aron makahatag sila og proposal kunon sa ilang mahimo alang sa pagpalambo sa maong pasilidad. No, like sa atong local school board nga nagkinahanglan tag mga murag facelift, physical, sa kanang mga nagkinahanglang mga repairs. Ano mga ingana? Okay, so i-repair ang center. Kay daghan na siya, dugay-dugay na sana siya nga building, no? So, nagigamayng facelift nga kinahanglan. Isa sa mga department heads nga niadto sa Operation Second Chance mo si Dr. Jeffrey Ibones, officer in charge sa Cebu City Health Department. Matod niya, usa silang natampon sa mga pasilidad ng pagbakuna sa mga bata nga naa sa Operation Second Chance bato COVID-19 ug uban pa. At the same time, no, nanghatag ta nilang mga tambals, vitamins, natay dental clinic. Nasa tay free clinic diya, no, free consultation. Unya nanghatag pud ta og kanang chlorinated, chlorine nga kuan para sa ilang tubig diha kay usa sa ako nakita nga problema diha sa Second Chance kato ako pa ang head diha pag yun, no. Ang tubig yun nila o ang ila pong kasilyas mo nang hatag tag tubig para sa mo kay nakita na to mga pila ka last year man tingali ito nga gipangkagit ang ato mga kabataan, no, tungod sa ilahang tubig kay hatdan naman na sila wala man sila source sa tubig ng ilaha dito mo nang nawa na nakaron, no, but every now and then ang ato ang mga kaning kaya mga kauban dito nga naa mo coordinate gyud sila nato. Sa kasamtangan ang Operation Second Chance dunay dili mo menos titinta ka mga children in conflict with the law. Desime Padilla, CCTN News. Kaso sa dengue sa Dakbayan sa Sugbo, padayong nisaka. Gikan sa Enero hangtod Hunyo 3 ning tuiga, nisaka na sa 946 ang kaso og 70 na ang nakalas. Pag tinabangay sa tanan pinaagi sa paglimpyo sa tugkaran, dako ug matampo sa pakigbatok sa dengue. Ang kasayuran ni hatod ni Desime Padilla.
Giawhag sa Cebu City Health Department ang katawhan sa syudad sa Sugbo nga manglimpyo gyud sa ilang lugar o dili na maghuwat sa barangay nga mapaygayon og pagpanglimpyo sa ilang dapit. Kini aron makatabang ang publiko nga maminusan ang kaso sa dengue sa Cebu City, ilabi na karon nga padayon kining misaka. Diin base sa dato sa Cebu City Health Department, gikan sa buwan sa Enero hangtod sa Hunyo 3, niabot na sa 946 ang kaso sa dengue sa Dakbayan ug 17 ang patay. Mato ni Dr. Jeffrey Ibones, officer in charge sa Cebu City Health Department, nga gipaningkamutan gyud nila nga ang kaso sa dengue sa syudad dili mosaka pag-ayo. Kini mao'y rason nga naghimo sila og dengue task force ug giawhag sab nila ang makabaranggayan nga i-activate ang ilang dengue task force. Of course, no, kay during the time nga nagkuyog ta, inyong experience, no, nga ang ilang isulti kani sa uban nga maghuwat sila sa barangay nga manglimpyo, no, dili na lang ta maghuwat kay ang barangay sa daghan sa problema, dili lang kita, no, naman na tungod sa tuwa naagi na sa tong palibot, magkinabangay lang gyud ta, no, sa tuang tagsa-tagsa ka mga puy-anan, magkinabangay ta pagpanglimpyo kay kung ato ning mahimo, kung mag-usat ta sama sa tong gibuhat sa COVID nga nag-usat ta atong mga barangay officials active kayo ni us-us gyud atong kaso. Dumana nga usa sa mga lakang sa Cebu City Health Department aron masumpo ang problema sa dengue mao nga ang mga barangay health workers gikan sa alas 3 sa hapon hangtod sa alas 5 sa hapon moadto sa mga sitio sa mga kabarangayan aron mohimo og operasyon batok dengue. Sila nangayo po nilang schedule kung unsang sityohay lang adtoon matag adlaw, no, mugawa sila ang ilang baton dito is magpulong-pulong sila, magdinggi campaign search and destroy, no, mag larvicidal, kung mag curtain impregnation, uguban pa nga makakuan, no, labi na sa clean ups man ang nakikoordinate po ta sa EBC o sa Department of Interior and Local Government nga mo kuan sa mga kabarangayan nga mo tabang nato ug mo kuyog sad sila sa ato ang kampanya. Nasayran ang top 10 barangays nga daghan og kaso sa dengue mao ang Guadalupe, Lahog, Pardo, Inayawan, Labangon, Tisa, Mambaling, Kamputhaw, Punta Princesa, Talamban ug Quiyot. Decime Padilla, CCTN News. Hingusgan sa Mandawi City Health Office ang bloodletting campaign. Mato ni Dr. Debra Maria Katulong, ang medical officer, nga gusto nila nga mangandam og supply sa dugo nga gamiton sa pag-abono sa mga mataptan og dengue. Dugang ni Katulong nga mulusad sila og ang Department of Health og bloodletting campaign, ilabi na nga gamay na lang ang stock sa dugo sa departamento sa panglawas. Hinuon hanayon pa nila ang schedule ngadto sa matag barangay. Nakighiusa ang Central Visayas kagahapon sa pagselebrar sa World Environmental Day 2022 nga dunay temang Only One Earth. Gisugdan ang month-long celebration alang sa kalikupan pinaagi sa pagpanglimpyo sa kasapaan, coastal ug ubang water body system sa tibuok probinsya sa Rehiyon 7, sama sa Cebu, Bohol, Negros Oriental ug Siquijor. Nakigalayon ang DENR-EMB Region 7 sa tanang local government unit ug malampuson sa paglimpyo sa tanang agianan sa tubig, inabagan sa tabang sa tanang partner stakeholders, institutions ug ubang government agencies, non-government organizations, academe, interfaith group ug komunidad bisan gauwan. Ang localized team, aksyon para sa natatanging mundo, nanawagan og collective transformative action aron protektaran ug panalipdan ang planeta. Samtang sa laing balita, nagbalampuson ang Run for a Cause sa Department of Education dinhi sa Dakbayan sa Sugbo nitong adlawng Sabado. Nanukad diha sa Cebu City Sports Center. Ang DepEd Cebu City Division nagkinahanglan og dako nga pundo aron mapaayo ang mga tungaan sa syudad nga nangaguba sa bagyong Odette. Nasayran nga sa 122 ka mga tungaan, 60% niini ang nakaangkon og mga minor damages, samtang 40% usab ang grabing nadaot sa bagyo. Moabot sa 300 milyones pesos ang gipangayo nga budget sa DepEd Cebu City didto sa ilang uluhang buhatan alang sa maong katuyuan.
Moabot sa 3,871 ka mga pamilya sa Central Visayas ang nakagraduar na sa Pantawid Pamilyang Pilipino Program kun 4 Peace. Matod ni Randy De Gracia, FDS Focal Person sa DSWD 7, nga sa maong ihap 1,078 kanila ang nigraduar human nga milambo na ang kahimtang sa ilang kinabuhi. Hinuon kadtong mga nigraduar apan nagpabiling kabus ang i-turnover sa ahensya ngadto sa lokal nga kagamahanan. Nasayran nga gawas sa paglambo sa kinabuhi, lakip sa mga rason sa pagbiya sa pamilya sa programa, mao kun wala na sila'y monitored child nga nag-edad og 0 ngadto sa 18 years old. Kadtong mga nakalapas sa mga kondisyon sa programa ug human nga milapas na sila sa 7 ka tuig base sa Republic Act number 11310 kun 4 Peace Act. Nasayran nga sa kasamtangan, dunay mukabat sa 257,108 ka mga active households ang na-enroll sa programa. Dulan 5,000 ka mga magtotoo gikan sa 40 ka mga charismatic community sa Archdiocese of Cebu ang mitambong sa Solemnity of the Pentecost nga gipahigayon diha sa IC3 Convention Center kagahapon adlaw. Ang maong kalihukan gipanguluhan ni Cebu Archbishop Jose Palma uban sa mga kaparian sa Archdiocese of Cebu. Mapasalamaton si Archbishop Palma sa mga mipaambit ug mga testimonya kay matud pa nagpakita lang kini nga matag usa kanato gikinahanglan og Espiritu Santo. Si Arsobispo Palma midasig sa mga magtotoo nga kanunayon ang pag-ampo og abli ang kasing-kasing pagdawat sa Espiritu Santo. Musunod, drug personality nga nakapatay sa pulis sa Konsolasyon, napatay usab sa follow-up operation. Kana o guban pa mga balita sa pagbalik sa Saire 47. Balik sa ato mga balita, drug personality nga nakapatay og pulis dito sa lungsod sa Konsolasyon nga milusad lang og surveillance na patay usab sa iniusang follow-up operation sa kapulisan sa probinsya sa Sugbo ingon man sa Mandawi City Police Office sa may sitio Tarcom, Barangay Busay, Dakbayan sa Sugbo. Uyab sa driver o gangabalhabal driver gipang pusasan. Ang kasayuran ihatod ni Arnold Bustamante. Patay ang usa ka pulis human gipusil sa drug personality atol sa gilusad unta nga surveillance o case build-up sa Barangay Kasili, lungsod sa Konsolasyon alas 9 Domingo sa gabi. Ang napatay mao si Police Staff Sergeant Kirby Clyde Alinsog, sakop sa Drug Enforcement Unit sa Konsolasyon Police Station. Samtang ang responsable o nang nailhan nga si Alias Tatsky. Mato ni Police Major Jude Librando Sibrero, hepe sa Konsolasyon Police Station, nga nakadawat sila report nga dunay drug personality nga nasigpatan sa mga barangay nga mao hinungdan nga gisusi kini ni Alinsog uban sa usa ka informant. Gingong nabantayan sa suspitsado nga dunay pulis nga naniid kanila nga mao hinungdan nga giunhan kini sa pagpusil nga naigo sa dughan og sa ubos nga bahin sa puso nini. Apan nakabawas matud pa ang pulis nga gituang nasamdan usab si Alias Tatsky. Daling gidala sa 12 nga tambalanan ng pulis apan gideklara kini nga dead on arrival. Nung nakasense yung suspect na sila ay pulis, nakipagbuno ito sa ating pulis kasi sa may dalang baril ito. Tapos doon natamaan yung tropa natin at after the incident umalis siya. He fled to unknown direction. Gilusad dayon ang follow-up operation sa Konsolasyon Police Station uban ang Mandawi City Police Office sa pagpangulo ni Police Major Bernino Nosirali o Cebu Police Provincial Office. Mato ni Police Lieutenant Colonel Mark Gifter Sukalit, Deputy Provincial Director for Operations sa Kapulisan sa Probinsya Sugbo, nga human mailhan ang suspitsado og hulagway nini. Ila dayon nga gipang subay ang posibleng gitaguan nini. Dalin nila nga natultulan ang hideout sa suspitsado nga himutang sa usa ka manimay sa hilit nga lugar sa sitio Tarcom, Barangay Busay sa Dakbayan Sugbo. Ngailang naila sa ngalan nga si Rinaldo Idil. Hingkod ang pangidaron nga gingong taga Barangay Careta. Apan inay nga mo surrender, nakikpinusilay na usab kini sa mga pulis gamit ang kalibre 45 nga mahinundan nga gibawsan usab kini nga may resulta sa iyang hinanaling nga kamatayon. So a series of follow-up operation nga naabot ang sa Cebu City area.
Doon na nakatug-an nato sir nga naa sila doon. We receive information sir sa pagkuy-kuy nato sir, na-trace ginato ang lugar, exact location sa subject. During the incident na napatay si katong tropa nato, nasa kauban si Tatsuki, si Tata. Naputay CCTV footage sana. And kaning babae na arrested na to karon. And we have also the information na kaning participation aning usa ka arrested na to na lalaki is the rescuer. Siya ang nag-provide og kanang rescue motorcycle sa ato na suspect. Nagip sa nadakpan ang gingong uyab-uyab ni Tatsuki nga si Arian Gusela, 18 anyos nga taga Salinas Drive, Barangay Lahog, ug ang habal-habal driver nga mausab ang gamiton nga getaway vehicle ni Tatsuki nga si Danilo Aguilar. Giangko ni Gusela nga si Idiel gyud ang mipusil patay sa pulis apan wala na siya masayod sa hitabo. Sanglit dali siya nga misakay og habal-habal paingon sa Barangay Busay. Pag buto-buto ni lakaw ko kay gipalakaw man ko atong duha ka pulis. Nya pag sakto sa nako sa unahan, ning buto-buto na mo to ni dagan ko nya ni sakay ko babal-habal. Nagip sa ibaw sa investigasyon sa kapulisan ang tag-iya sa bahay nga magitaguan ni Idiel sa sitio Tarcum, Barangay Busay. Sanglit adunay nadawat nga kasayuran ng kapulisan nga mao kini ang hideout sa mga drug personality sa Dakbayan sa Sugbo. Arnold Bustamante, CCTV News. Lungsod sa Konsolasyon muhatag og pinansyal nga ayuda sa pamilya ni Police Staff Sergeant Carrie B. Clyde Alinsug sa Konsolasyon Police Station kinsa napatay atol sa anti-drug operation ni adtong Domingo sa gabii sa Barangay Kasili sa lungsod. Hinuon wala pa masuta kung pila ang mahatag nga ayuda ngadto sa pamilya. Si Alinsug nibiya sa iyang asawa og duha ka anak nag-edad og 4 anyos ug 2 anyos. Si incumbent Konsolasyon Mayor Juanes Aligado nagkanayon nga nasubo ang lungsod sa pagkamatay ni Alinsug. Nagsubo gayud karon nga adlaw. So update po gikan sa atong hepe nga ang nakapusil nga ang ilang nadakpan gahapon nga naka-escapo nakapusil nadakpan ug namatay usab no. Matud pa sa atong hepe. So makaingon ko justice has been served no kay appeal po ang iyang mga kauban nadakpan no. So ang hinaot ko nga this case is already closed niya ang ato lang maayo ang kapahulayan ni Kirby Alinsug. Nang hinaot ko nga padayon gihapon kita sa ato ang pagkibatok sa droga diri sa atong lungsod. Samtang subay sa maong balita, kapulisan sa probinsya sa Sugbo mimando sa mga operatiba ngadto sa matag police station nga dublihon ang ilang pagbantay ngadto sa ilang kaugalingon kun molusad og mga case build up sa mga drug personalities human nga usa sa ilang kauban sa lungsod sa Konsolasyon ang napatay human po sila sa usa ka drug pusher. Ang kasayuran ihatod ni Arnold Bustamante. Nasubok karon ang tibok hutong sa kapulisan sa Central Visayas tungod sa kamatayon sa usa silang kauban nga sakop sa Drug Enforcement Unit sa Konsolasyon Police Station naman ni mapusilan sa iyang gipaubos nga surveillance nga drug personality. Dead on arrival sa tambalanan si Police Staff Sergeant Kirby Clyde Alinsug, 32 anyos nga dunay 3 ka mga anak, human ni makaangkod og 2 ka mga saman pinusilan sa dughan ug ubos sa pantog gamit ang kalibre 45 nga paltik. Mato ni Police Lieutenant Colonel Mark Gifter Sukalit, Deputy Provincial Director for Operations sa Cebu Police Provincial Office, nga doon ihatag nga ayuda ang PNP sa nabiling pamilya ni Alinsug, lagip na ang talang benepisyo manawat kini. Tungod sa maong hitabo, may pagawas karon og kamanduan ang kapulisan sa lalawigan sa Sugbo alang sa tanang personal niini nga kung molusad og anti-drug operation o baka case build up sa usa ka drug personality, dili mo kumpiyansa aron dili na masubli pa ang nahitabo kang Police Staff Sergeant Alinsug. We will be reiterating really yung mga precautionary or security measures in the conduct of mga intelligence operations or mga verification. So ato nang i-reiterate para alerto permi ang ato ang mga operatiba. Giangko nino ni Sukalit nga kung nga panahon sa surveillance, dili gyud na magsulob og bulletproof vest ang usa ka personel aron dili siya mailhan. Tungod kay aga mga suspitsado karon armado na og andam na nga makigpatay, gipahimangnoan na lang niya kini nga mag-alerto kanunay og dili mo kumpiyansa dinhi butang kanunay sa hunahuna nga aduna kini dala nga armas. Of course dili
gina layo ang posibilidad. That's why in every operation that we had, alerto gimi permit. Nang hinauto sab si Sukalit nga ang nahitabo sa ilang kauban, dili makapaubos sa kadasig silang kampanya batok sa illegal nga drugas sanglit ang kadagkuan sa kapulisan sa probinsya. Andam nga mudo pa kanila kung pinasubay lang sa balaod ang ilang trabaho. Dugang niini nga hingusgan pa nila karon ang ilang subsub nga gubat sa illegal nga drugas. Arnold Bustamante, CCTV News. Lamdag, uban ni Tatay Dodong Limchua. Ang atong kaaway nagtingwa gayud nga dautan alang kanato. Apan dili gyud kita mahulog sa ilang mga kamot. Kaya ang Ginoo mo'y mupatindog kanato diha sa dapit nga iyang gitagana alang kanato. O kining dapita iya nang gitagda pinagi sa iyang way kinutuban nga kalam. Dunay mas maalamon nga nagununa nga ipahigayon sa atong umabot. Kaya ang Ginoo mo kayon ang mupahigayon sa mga panghitabo sa atong kinabuhi. Busa, angay lang nga tugutan nato ang Ginoo nga mo'y mupahigayon sa atong ugma ug sa umabot. Kaya ang Ginoo dili gayon masayop sa iyang pagpahigayon sa mga sitwasyon o sirkumstansya sa atong kinabuhi. Atong ihatag ang way kasiguruan nga umabot kang Hesus nga atong manunubos. Ang tanan nga atong gitingwa ibutang nato sa tiilan sa cross ni Hesus. Maigsoon, mo kini ang atong lamdag karong adlaw. Mao katong naglangkob sa atong mga balita sa Sayri 47, ako si Dennis Tabar. Ako si Danica Caballes, hangtod ugma sa inyong paboritong tulumanon. Sayri 47.